Uy mga pasaway, ikaw Junard, anay mong mama nga sige daw kag pasaway, sige na daw kag suloy-suloy ni gagabi. Madakpan na yun kag musuroy ka sa kangit-ngit. Kaya ako dyan takang kuhaon. Smokin. Sige nagsulti si mama ni mo sa kuha. Bisag dis oras na sa gabi, sige rin yapong nagsuroy-suroy, dugay kayo mo paulit sa inyo Tagbaw nagpangita imong ginikanan. Kaya wala po na kayo uli-uli, bisag mukhaon mulay uli. Dis oras sa gabi, di gyapon muli. Andam na gyud ka. Kaya ako kita kang kuhaon. Prisuon sa kangit-ngit. Bantay-bantay lang yun na ako. Sa oras na sagbisig ragyapon. Smokin. Junard. Andam lang yun. Kaya sige kay kung kagsuri-suri ni gabi. Smokin.